Ito pong muna yung mga agi. Ito yung likuran na. Asa? Bini ah? Yan na. Kumukon na diri ang gitaan. Naroon na mag iba ka daw pero basa ni hugkot din. Dali ra jud og palahon ay. Dali ra og palahon. Uga. Dili uga. Giuhaw na jud ko ay. Turutek manok. Untong mo. Suot manok dito. Asa man dinhi kay nam sila makakha. Iso. Bumay. Naman? Ito niya. Oh, tara ta. Oo. Ujug-ujug. Ba't nabida mo dito mo? Ugahay, gang mo. Hindi ako pagpiti. Dahil panago eh. Mazug isa kay wa na waay na og duhahin mo. Ito pa tunawa itong duha. Dapat ito ba sila? Dapat ni. Ugon mo eh. Akanik kaka. Gabok na ng kuan ay. Lubi. Mo po. O, sa kaligin mo. Naman. Kaya nga ni ba? Ngumpra tapos nasa kanay. Kamarong ba? 3.40? Mukha ito magpalitan na eh. Naragad ng kahikog na ng libod. Hindi mo eh. Mahal ka doon eh. Ila po na ilibod. Ayan, ito yung libod eh. Turang eh. Turang maglima ka kilo. Marunday. Diyan tinda.
Panglukata ng manito kay mudaghan.